Hay mga kadungkoy! Kumusta naman mo dira? Sudlay-sudlay tadri kidagan kay dangutan sa ko. Unsa daw ko ang skincare routine. Oh, sige, kitudloan ta mo sa kong skincare routine. Ngano daw nga habis kay kog naong bahala daw og ganang nag-social distancing akong ipon. Ngano daw baga kay kog kilay. So tudloan ta mo para naamoy skincare routine. Actually, nadyo ko'y kuandari, nadyo ko'y isa sa kong ginagamit para wa ko'y bugas. Kay ang kani bay mo na akong ginagamit. Ako na ni siyang, ang uban, mahalon kay mga gamit kani, barato ra kay, tag 42 lang. Mao niya nga ako ang ginahid-hid sa kong naong, mao niya akong skincare routine, Elmer's Glow. Ako rin ipahid sa kong naong. Diba, mugahi man kayo ng karton, ako pa kang naong. Anya, pag uman ako gamit aning Elmer's Glow nga pang paggahig naong, kay basta bugahi mong naong, di makabugason basta gahi kag naong. Awag ko na mga gahig naong, oh. Diba? Dili kay bugason kay syempre ang bugas ang nag-adjust sa ilaha kay ibutangan na mag-glue ang naong. Mo na ko ang skincare routine sa ko ang dagway. Onya ikaduha, kay para kunwari na kay pimples. Ako lang na siyang butangan ng kuan kaniyo. Ako'y Tamtax. Tamtax kay kung nakay pimpos, dos laka lang Tamtax bay para mabuto na yon, para mamatay na yun ang kagaw. Onya, ang isa pa nako direya nga nangutan ng ano daw wa ko nagpamarpil o papustiso nga ingani na kong ipon. Okay, actually gipangalaan di ko sa kumama sa stapler. Mo na bisan unsaon di na mo tubo akong ipon sa tunga kay gipangalaan kong stapler. Mo na, napay pangutan ng ano daw, nga baga kog kilay. Ani maguna istoryana, katong pagpanganak sa ko ba ko mama, kay kuan man naga, baligyag uling. Ako mama, kanang nagtuwad-tuwad na siya dito sa ulingan, kay siyempre nagripak siya, isulod niya ang uling sa sako. Kanya, kay nagabian man ako mama dito. Ang tinuod yun, anak, mga igalang istorya, dito yun ko nagsugod. Dito yun ko gibuntis ako mama, kaya ako mama manggod. Kay kuan, gisakyan og sigbin. Walang baga kong kilay, kaya akong papa sigbin, ako mama Pilipina. Ako, half Pinoy, half sigbin. Mao na ang baga kong kilay.